What's up guys? So karon dula na sad namo. Another Sunday na sad ni and atos ako dito kay sa Yumi. Mga 9 ang among dula and hapit na 8. Dugay kang sakyanan. Okay, nanami diri karon sa Ramkamheng and niabot na ang among ace player, bahok pa ni siya og kuan bahog adlaw pa ni siya kay gikan ni siya sa iyang amigo nga ambot asa dapit nga amigo duol ra diri silingan naman ni sila karon ani o gahulat na lang ni sa among mga kauban. May bula dili day hulat lang mi nila kay wala pa man sila kaabot good, wala pa po'y tao, mingaw pa kay diri. Oh, di ba? First game magug kayo. Basta first game gyud inana gina. Sige. Stretching sa ko dyan ha. Kajut ha. Dula karon trod mag-practice ako ni kay dayon tramong MVP. Wala lang siya shot sa tres pero MVP gyapon na namo. So magilis ni karon dayon. Ato na pud sa lain nga basketball court kay mag-practice. So see you. Okay na nami diri sa among gipaktisan karon. No katawa man ka. Di ba na pwede? Ikan sa dula pagdating sa practice para sa kaugmaon sa yan ni amigos ni. Katawa siya kay video-video lang ko. Niya kami karon sa Ikamay. Saan ni? Ikamay ni? Ikamay. Oh, Ikamay. Grabe, kondisyon nga kay ni siya ba? Kaning tawhan mo ni siyang pinaka-kondisyon nga tao sa yan nga. Nakahumol, bro. Nakahumol din na, nakahumol. Kagabi, kaganiha sa dula na mo. Si siya gitsa pero hinay say kusog say dili mas say di may go ang day. Then pag muli okay ra. Kuan mo siya gabi, gym siya ba, gym. Grabe na nga. Sobrang kondisyon ba? Wanto gawala ting gamay. Ano na itabo niya? So, bago lang din nahuman sa mong practice and nag-stretching namin sila. Nag-stretching na sila. Si Basco, Boy 430. Sinabi, nakakapagod talaga yung practice namin. Napagod talaga siya. Ito din, napagod. Shit. Bitay na kay Batson. Bitay na kay Batson. Muro na kung ripat ba. Tubig mo na. Tubig. Grabe, ginotchik ko eh. Grabe, kurang kapoy. Grabe no? Kana siya, wala na siya ka-practice karon kay gibtag ngipon. Wala na yung bandya, mas. Wala na siya ka-practice. Hamong muse. Okay, it's time to eat na, kay gutom na kayo. It's past 1. Thank you. The food. Kira mo dia? Mayo. Kaon sa mihi kay para na kusog patulog. Okay, mamuli na mi. Sige. Ano po siya appointment dyan? Ang dili magpuyo sa 92 ay nagbalik. Ala, nilisuportaan man na nato dyan. Mo ni suporta sa amigo. Suporta.
I support po. Okay. Yung birthday. So, Okay guys, mao na ni among adlaw karon buha. So ay nato sila. Anong wala ko apeng? Ano ko apeng? Itlugan man to. Mao na ni ang video karon. So salamat sa inyong pagtanaw and kadu see you in the next video. Bye. Oh, hello. So abi na ko mahuman ang akong adlaw karon sa atong practice. O karon nami diri sa Central Pinclaw kay subang patay. 6:30 Gusto makadiha, uy. Kung sila nag-ticket, uy. Uy, pat, kung gusto ka diha pa rin. Mananaw mi karon og sine diri sa Central Pinclaw. Unexpected ni nga pag ato-ato na mo dire kay patulog naman ta dahin ko diretso. Pahuway diretso kay kapoy kay sa practice. Nang imbitar man si Rocky nga maglag-lag mananaw og sine. Tas ka mo. So ato sa misa outlet ay Tas ka ba? dito sa kwan. The foreigner squad. The Foreigner Squad. Di ba ko makita Tingin ko? niyo. Oh sorry. Tingin niyo sa camera. Ang tinuod bitaw kay mga tumibunyag. Mga tumibunyag. Kaso kay wala yung pagkaon lang natin sa buffet. So naan namin karon Oh, wala kami na alabot sa buffet. So, diri na kami. Nami diri karon sa Major Cineplex. O stress na among manager si Juan. Right? Stress na kay siya kay ambot lang ngano. So magpili mi karon og salidang The Foreigner. Ang gadala si Idol Jackie Chan, idol ka na ko na Jackie Chan. Gikan siyang mga drunken master nga salida. Pero katong karakaraan wala ko kita. Pero basta idol ako na si Jackie Chan. And tanawon sa nato ni unsay kahitabuan ni. Only 20 kung normal. Mas nice man ang layo. Uy, Nice ang layo. mas layo di ba? Kay kung kayo. Layo. Which cinema here or 过来按 head to right， head to right? 就这7 Manager. Yan uy. Yan. Okay. Ikaw po, 500. ano si Quinta raman eh? Unya na lang ako awan kay isa ka libo po. 40. Okay, kompleto na ang kwan. Nana si Rocky. Nana si Dodong, si Iling. Arabic. Arabic. Taguin yung ibig na may apple ba? Okay, kay nagsugod na ang salida. Ay, ang trailer. O, di naman ko makabidyo. Kaya basta tapon ko din eh. Ang tawon, ayan na lang. Okay, gwapo siya. Naku, nagkahila ko sa salida. Nalingaw. Nalingaw sa salida ay kansikitan. Lingaw uy. Nalingaw lagi kasi makalingaw mo si Jackie Chan. So, ang salida, okay kayo. 2 thumbs up kang Jackie. Si Idol Jackie. Video niya. party visitor. Nalingaw ra pud sila sa wala sila nalingaw sa story, nalingaw sila sa pag-away-away. Si Rocky. Diri na nakuha man akong vlog. So salamat sa inyong pagtanaw and see you in the next video.